Karbon. Dilaro sa apelyido. Anda, ay dah. Nih, wa man kon magpunahon na pa ni anak sa diha kay. Pero naminjo kay taga Cebu, asa may naminjo Wa ano ko pa? naminjo taga dinhing sa bukid. Ha, ang iyong gipili kitong taga ato. Ikaw ko nung na kay agi sa kuno sweldo og na kuno pamilya. Di man kuno paigo. Ngano man? Paigo dai kuno nang pilar man sweldo nga barato man. Pila sweldo sa una day? Barato ra mo sweldo sa una. Unsa ang paliton nun kay barato ron pod. Nah, di lagi kuno kung sugot kay ba pa kuno mag-umakay mananom kuno mga abaka, mga lubi, unsa pa dinha, mga lagutmon. Unsa kuno mamatay kuno siya asa. Ha? Nansa na ta? Mamatay kuno siya. Og bidyaan mo? Oh, ano, naanay mo kuno yung mga anak ko, ako'y mamatay, o siya kuno mamatay. Asan ko pa ingog ibuhi sa mga... Ya. Pero naigugma kita ni mo ya. Wa din ko may gugmata dilaro sa apelyido. Dilaro sa asa na ka toron? Ha? Imong bana-bana pila na edad toron? Na namatay na ron oy. Namatay na. Ang nangulitaw na ni adto no sa buhi kanang pagkadaga pa no pagkabatan-o nang matay na. Oo. Nang matay na. Dahil nang taon taga Burgos, dahil nang ulitaw taga Matalong, dahil nang ulitaw na nga. Ara man sa mo ko noon ang tupad. Arang kahalinon di ka kadto sa una. Kanang di mo kung dalig sugot. Da kadan diha sa sugod. Oo. Kana bitang si aroy kana naay maestra din na asawa ron di inong gwapa. Kinsa man? Kinsa man? Maestra pero di gwapa. Buya. Duming tuod Bindulo. Doming Mindulo. Oo. Unong kabuwan dyan ang naglitaw na ho. Unsa wa ni musugta. Wa na sugtaag ako. Pero buhi pa ron. Buhi pa. Maestra na asawa pero di inong gwapa. Kaya maestra. Aray yung buang kay unong kabuan sa nung litaro. Yung masugot kay aning pilot. Diya mo ko nagpabuan sa ila pasit nga aning pilot Beta Gonzales. Oo. Kanang restaurant man to. Diha. Diya. Karon. Nangita lagi diya nga magkauyab mi. Kanang hingso. Ikaw ni Adto magpabuan kas kapasit ng aning pilot. Na Ros nga ida man ang bata. Di ka makalingkod o di kinis ng orderon. Mag-order na makagus ka para ng pagulay. Balimbag naman na. Dinaghan mo to. Di ka kalingkod. Kailangan-langan ra ko no. Kasabaan ka ng talikod. Imong lingkod ka. Wa kay lingkod. Yung order si Doming ang kanang kinis. Kay ito nga nagusto igdong pulitaw no. Ang aning pilot kay ingon mga si Doming yung uyabon. Ikapanood to na diyang kagwapo. Kagwapo. Puti man. Di ba kuno ikapanood to? Lirot na. Di ba kuno ikapanood to? Matungwa ni mo sugta ka doon? Pero nangulitawan na usmi mong kabardo. Nagabaylag. Gawa ka kakuan na to. Wa ko kaabot. May mong kabardo. At si Doming inigdunggo sa barko. Tayong gipil si Jan.